hapon mga igsoon. Good afternoon diha, waway kapoy no. Nindot ikatug rong hapon no. Nako sa gawas kay akong wife ug akong anak na tulog. So madto ko dito dako ra og tingog yang magsaba-samba ko no, makaristurbo ko nila so di ako sa gawas mga igsoon. Ah, gusto ko mo dasig ninyo intok nas kapunon. So before that, I just want to invite everyone to subscribe my channel, Kristohanong Mabungahon, and then nasad ko page mga igsoon. If you want to follow my page, nasad Kristohanong Mabungahon gyapon. Once again, the reason why I do this, why I vlog mga igsoon is to glorify God alone. Ganahan ko mo encourage ninyo, ganahan ko mo dasig, dili ingon para masikat, para maka-earn but og kwarta, but just to glorify the Lord. Gusto lang ako mga igsoon nga ipa-viral ang pulong sa Ginoo. Gusto ko nga ang pulong sa Ginoo mahimo ang chismis bitaw unta, no? Ipakatag-katag ba. Gusto ko nga matrending si Lord, no? So mao na akong purpose. So hindi kapunon mga igsoon, nakoy basahon diri, usa ka sambingay nga gi-share ni Jesus Christ, na makita sa about sa prodigal son, no? Nindot ni siya story mga igsoon kay muranig ako salbahis niya pagbalik gidawat gyapon. So akong basahon mga igsoon ng Lucas 15 magsugod sa 11. Ug siya miingon dayon sa katawo nga may duha ka anak nga lalaki. 12. Ug ang manghod miingon sa iyang amahan, amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan ug kanila iyang gibahin ang iyang katigayunan. Wala dangtig pila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kabutangan, ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta. Ug didto iyang gisik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Ug sa nagasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom. Yay. Miadtong yutaa og siya misugod sa pagbati sa kawaladon. Busa siya miadto og mikapyot sa usa sa mga nagpuyo niadtong yutaa og siya gisugo nini ngadto sa iyang kaumahan aron paglawg sa mga baboy, ug siya nangandoy sa pagbusog sa iyang kagalingon bisan pa sa mga bunga sa biatilis nga ginakaon sa mga baboy. Ug walay laing tawo nga mihatag kaniya bisan unsa. Apan sa nahiulian na siya sa pamuot, siya miingon, pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan, nga may mga pagkaon nga naghingapin. Samtang dinhi nagakamatay ako sa gutom. Mutindog ug moadto ako sa akong amahan ug ingnon ko siya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Ug dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himua na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Ug siya mitindog umiadto sa iyang amahan, apan samtang didto siya sa halayo, nakita siya sa iyang amahan ug kini giabot og kaluoy ug midalagan ug migakus kaniya ug gihagkan siya. Unya nato padayon no. So ang Dios magapanalangin sa iyong tulong. Atong nadungog mga igsoon ang story sa usa ka prodigal son. Story sa usa ka salbahis nga anak mga igsoon. Nining atong nadungog mga igsoon ang sambingay nga gi-share ni Jesus Christ no. Day usa ka amahan nga nay duha ka anak mga igsoon, and then ang manghod mga igsoon medyo salbahis ni siya. Iyang gipangayo iyang bahin sa iyang amahan no, ang iyang kanang kabutangan ba, and then humana na dito siya nang chicks siya mga igsoon, naglaro-laro siya bisan asa niadto siya sa dapit nga asa siya malingaw. Kahilayan mga igsoon, iyang gipatuyangan ang iyang kaugalingon. Kung batanon ni siya, batanon man kay laki no, batanon yang anak. So iyang gipatuyangan iyang pagkabatanon. Basta ang iyang kaugalingon nagtagbaw siya sa mga butang ning kalibutan mga igsoon. Nibot ang panahon nga nahurot na ang iyang kwarta, iyang kabtangan, wala na siya makaon. Din gibati na siya kaguto mga igsoon. So ang gihimo niya nagpabuhi na lang siya. Og ang luoy pa mga igsoon kay mingkaon siya sa mga panglawg ng tag sa baboy, no? So mingkaon siya. Kay grabe naman kagutom. Then nakahunahuna siya mga igsoon nga unsa kadato ang iyang amahan, unsa unta sila ka kwartahan tungod kay og abundansya og mga pagkaon tungod kay ang iyang amahan ay mga tao, mga sinuhulan og sobra-sobra ang mga pagkaon didto. So iyang hunahuna mga igsoon, yung mindset mo balik ako didto, no? Ug sidang mobalik ko mga isig pasaylo sa iyang amahan unya iyang ingnon nga ayaw na ko isipa nga imong anak kung dili usa na lang nimo ka sulubuon or sinuhulan. So makita rin mga igsoon nga kaning usa ka batanon mga igsoon, kaning usa ka lalaki mga igsoon ang manghod, nagpatuyang siya no. So iyang
gigasto tanang kwarta nga naa niya sa mga butang nga mga way kapuslanan, lingaw-lingaw ba, no? Mga lingaw-lingaw kahilayan unsa man siguro ug sa diri pa ni siguro mga bar, sud-sud siya sing asa bisu-bisyo siya tanan, barkada tanan mga igsoon. Ani na yung time nga nahutda na siya, dito rin niya nabati mga igsoon na feel niya mga igsoon nga naam day daghang pagkaon dito mga igsoon sa ilaha nga iyang gipiyaan. So yung gihimo mga igsoon miuli siya, nagningon siya uli siya, and then ato nabantayan rin mga igsoon ni uli siya. Pag uli niya mga igsoon, lesson. Pag uli niya layo pagali siya, nakitaan siya sa amahan niya. Wala na mismo mga igsoon nagpaabot ang iyang amahan naghuwat nga siya may maabot kung dili ang iyang amahan mga igsoon ning dagan paduol niya hinggakus gihagkan siya, no? Abi yung mga igsoon kani siya nga sambingay mga igsoon. Mao ni siya ang nag-reflect sa gugma sa atong amahan nga langit nun. Nga usahay kita bisan nagpatuyang ta, usahay bisan kita mga igsoon mituyo gyud og buhat og mga butang wala nakapalipay, nakapahimuot sa atong langit nung amahan. Usahay mga igsoon bisan kibaw na ta nga dili maayo atong gibuhat pero ato gyapon gibuhat apan kung naay panahon kung sa panahon nga mobalik ta niya mga igsoon dawaton gyapon ta sa Ginoo, no? With open arms, grabe ba? So kani siya nga sambingay, it expresses the amazing love of God our Heavenly Father mga igsoon nga dili gid siya mausab mga igsoon. Ikaw diha naminaw dibati magkagkaluya. Kumusta ka imong relasyon sa Ginoo karon? Imong first love ni Lord kumusta? Imong kadasig sa una ug karon pareha ra ba? Abi yung igsoon kung atong pamalandungan ang sambingay nga atong gibasa karon, ang story mga igsoon is kung ikaw di ay mobiya sa Ginoo sa atong amahan mga igsoon, naara day siya kanunay naghuwat nato, no? Meaning mga igsoon, example namo sa usa ka dapit and then ibabay na kanhi Lord, biyan sa tika manlabahos ako. Lord, unyara ko motubag sa akong tawag, ingon nga maguwali, ingon nga worship leader, ingon nga tig-encourage, ingon nga ingani, gitarista, ingon nga drummer, ingon nga unsa man ang calling nimo mga igsoon. So nga na kintay ka ba, unyara ko motubag kay mo eskwela sa akong trabaho na daghan sa basta balikon na tika, no? So sa panahon sa kawalad-on kalisod niya mo balik ka, abi yung igsoon si Lord na aday gihapon sa dapit kung bisan nimo siya gibiyaan. Meaning wa jud siya na usab, no? Kung mibiya ta niya kung distansya ta sa Ginoo mga igsoon pasabot si Lord wa day jud ning distansya nato, meaning naa siya the same place kung disa ka ning babay ni Lord, but the moment nga mobalik di ka sa atong nangitnong amahan mga igsoon naa siya magdagan mo duol mo gakus, meaning mga igsoon kung ikaw karon naminaw diha feel nimo murag nalayo ka sa Ginoo, dili wahyang tanan, no? Dili nimo i-judge mo kagalingon nga mura bitaw ka og makaingon ka nga sa naman ni oy layo na lain na kayo mong gibati ug na kayo, so mura bitaw og manginto na ka sa Ginoo, but hinumdumi mga igsoon si Lord always excited sa imong pagbalik. Ikaw nga naminaw diha si Lord nagluya man ka, si Lord always excited atong mga panahon nga grabe mo ka close nga early in the morning imo jung patuag luha ang Ginoo kay grabe kayo yung presensya kanindot mo na gipaabot sa Ginoo kanunay wa siya mausab mga igsoon. Kita ray na usab and then usahay ma-discourage na tungod na sa hunghong sa yawa pero una-una na nato kay bawo kang distansya na ka hungan ni ka sa yawa awa jud ka, no? Kauwaw lang ka gigamit ka sa Ginoo sa una niya ingana ka sige pagdasig-dasig invite pero ingana ka, no? Ay pagkauwaw lang ka sa imong disciple, no? Inganaon ka sa yawa-yawa na, but ang tinuod dili na ang Holy Spirit ingano naman kung ang Holy Spirit mo convict paduol ka sa Ginoo, paduol ka dili palayo conviction at demonyo, no? So ayan pa ginawa mga igsoon, just remember this, ang atong Ginoo atong amahang langit nun walay pagkausab, iyang gugma way paglubad mga igsoon, ang iyang gugma dili mo hubas, di pareha sa gugma sa tao nga mohunas mga igsoon. So meaning mga igsoon, bisan feel mo karon distansya ka or dili na mao ang imong pagigugma sa Ginoo kay sa una, dili pa ulahiyang tanan nga mobalik ka sa Ginoo, si Lord excited sa imong pagbalik. Si Lord with open arms naghuwat sa dapit, meaning babay ka nga Lord, ya sa kaha balikon ka nako, no? Dito way pakialam ang Ginoo kung sa kadugay ka nga nawa niya, ang importante ang iyang gihuwat, excited siya sa imong pagbalik, so no? So iwas siya na usab mga igsoon sama atong sambingay nga gi-share ni Jesus about sa prodigal son nga imbis mamuyboy unta ang amahan, no? Imbis maingon unta ang amahan nga
Mao na diha kuha ka sa mubahin pero wala. Pagkakita niya sa layo pa mga igsoon, listen. Kung lipaya niya, yung balik akong anak nga badlungon. Yung balik giging kakos niya og dagan, dagan siya ang gakos ning halok siya mga igsoon. Meaning wa gyud na usab siya. So, nga na siya nga tong amahan nga langit nun mga igsoon. Mausab man ang mga tao nga tong best-friend ang tao nga gisaligan nato ayo gitraidor man ta usab sila lain na ilang tinagdan nato kay nasayop na nila normal na sa tao sa remember si Lord dili na si Lord ang iyang gugma way paglubad way pagkausab mga igsoon panahon ra na mulubad or I mean ang mulubad mga igsoon kuan ra na kanang sinina no kolor na ang mulubad but si Lord dili siya never he remained the same mga igsoon. Kung asa ni mo siya di pananghiran, gibiyaan ka ng luod ka, na-disappoint ka, nagagit mo siya sige. Atang ni mo sa mong pagbalik. And then sa pagbalik mo mga igsoon, the moment mo duol ka sa Ginoo pagbalik, andam siya magawat ni mo kung tawagon ka niya na anak. Amen? So nauna di ta ngay mag-uol, di ta angay mga igsoon nga ma-disappoint, mga discourage, masad mga igsoon tungod kay siguro kana bitong dili na jud kayo tadasig dili na ta pareha sa una tong kadasig diba but si Lord mga igsoon always excited nga mobalik kaniya ug imong i-renew imong first love niya amen mo na gipaabot sa Ginoo nundumi si Lord wa mausab mga igsoon to God be the glory God bless us all.